Nagtago lang ka sa shadow sa imong mama. You can't stand on your own as a candidate if you are not a Dahino. Okay, una sa tanan, I am proud to be called the daughter of Inday Dahino. Actually, dili siya, it's not a bad thing. Gani, wherever I go, dagan kay mo ingon na, anak ni Inday Dahino. It just goes to show na daghan kaayo siya nahimo. But for the sake of kanang discussion, maupod ni ang atong nabuhat. First, I'm a graduate of psychology in Cebu Doctors University, a licensed econometrician, and I'm also a teacher for 11 years, and I handle my own business. So, kana, living under the shadow of my parents, I'm pretty sure na she's also proud of me for the woman I'm becoming because I'm a strong woman, because a strong woman raised me. Unsaon nimo pagkahibalo kung unsay need sa mga kabus? You are born with a golden spoon. Dato man ka, di man ka pobre. Okay, Papa Ards, I do not agree on that. Kay dili man necessarily na privilege ka sa kinabuhi, di nakakamao mo simpatiya sa uban. Mao ni ang mga values na gitudlo sa both of my parents because ang akong mga ginikanan, I'm actually also proud na anak ko sa mamaligyaay sa merkado sa Carmen og farmer. Gidumtan ang kalisod na ningkamot, natagaan og oportunidad na makaserbisyo sad sa uban. So, I do not agree because dili necessarily na privilege sa kinabuhi doesn't mean na dili nakabao mo simpatiya sa laing tao. And these are the values na I lived: hard work, humility, and empathy for other people. Mo yun yung i-instill na values sa akong mga ginikanan. If given a chance to be a city councilor, unsay imong top 5 priorities in the next 60 days? Alright. Una, Papa Ards, tulo siya ka-cluster. That is education, women, and katawhan. Una sa education, atong pahingusgan ang nutrisyon sa atong mga anak. That's the first 1,000 days. Sugod ta sa first 1,000 days ni baby. So siguraduhan nato ang atong mga anak na ay saktong nutrisyon, especially sa mga bata na naa sa daycare centers. Kay as a teacher, nasayo jud ko wasakutoy ang tiyan sa atong mga anak, dili ganahan maminaw. So we will focus on that. Next, protection. Nasugdan ni Councilor Inday sa iyahang Anti-Pornography Act sa Cagayan de Oro o ang usa ka ng protection na mo travel ang mga anak. Palakda na nato. Kaya again, as we over the years, mo upgrade ang technology, mo upgrade ang krimen, mo upgrade ang tanan. So, ato nang palakdan ang protection sa atong mga anak. Ang ikatulo, that is education. Sa education, atong prioridad ang mga daycare centers. Because ang daycare centers, dira ang atong mga anak, diha musugod jud ang foundation. So, diha makakaton ang atong mga anak o saktong pamatasan. So, siguraduhon nato ang atong mga materyales sa mga daycare centers complete, de kalidad, and atong mga teachers mas i-equip pa nato para mas ma-inspire sila tudlo sa atong mga gagmay na bata. And that's 3. Number 4 is ang atong mga kababainhan. Nasugdan ni Councilor Inday, she's a champion sa kababainhan. So, sa atong kababainhan, atong pahingusgan ang mga tech-voc courses ug ang mga what do you call this, opportunity sa atong mga kababainhan. Let's start with tech-voc. Naanay mga scholarship grants sa gi-offer sa atong mayor, pinalanggang mayor. So, kita, pahingusgan na to ang mga tech-voc courses such as kanang enhanced skills sa pagluto o daghan pa kaayo other tech-voc courses na mahatagan ang mga kababainhan para pod na madugangan sila og skills para makatarbaho, para dugang income. That's number 4. And number 5 is sa katawhan. Para sa katawhan,
dirita as a mental health professional, diri nato pahingusgan ang atong support sa atong mga kaigsuonan na naay giatubang na problema ug hagit sa paghuna-huna. So diri ta mupush ta og ordinance na naay mental health corners kada barangay. Kung si Inday Dahino naay VAUCIDES sa 80 ka barangay, magsugod kita og mental health corners. What does this mean? Magkuanta og mga get ta og mga mental health professionals such as psychologists, psychometrician na makatrain sa mga focal persons para sayon na kaayo ang atong mga kaigsuonan na naay mga problema such as depression and anxiety. Diha na sa mismong barangay makaduol, dili na muadto biskan asa na lang kundi naa na sa kada barangay. So those are the 5 top most priorities na atong tagaan o prioridad kung puhon makalingkod ta sa konseho. Nganong ikaw man ang akong butaran? Okay. I cannot speak for others, Papa Ards. I cannot speak for other people, but this is why I'm here. Sa unang katong dalaga pa ko, naadjud ko karon ginikanan ako. Na ako'y gibati, na wala jud nako gibati katong dalaga pa ko. And this is kabalaka. Ang kabalaka na unsay dangatan sa akong anak kumugawas o unsay ugma para sa akong anak. And I'm pretty sure na gibati pud ni sa mga ginikanan sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro. I'm here because biskan sa katiting na lang, mahupay nako ang kabalaka sa atong mga ginikanan. So, I believe with that vision alone, I'm pretty sure same sa mga katawhan na naiinana na vision, I'm pretty hopeful na they are with me. Kana lang dyan, Papa Ards. People who share the same vision as I do.